Hello, this is Arlie Brothers. Kanang pasitlat model nga nagdalag kamhel ang mga kidhat mo nyaway cover ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ay pastilan inday bastag mo sipyat kadi kagyud magmahay ang namurok mong mga aping diha ako patay darling lakip ang abil mong mapula og ang manukon mong mata ikaw ang type ko din from now on forever may crush gayud ako yan ang pa-charming mo ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ug kung pag-aksyon mo unya pahalo kung sugot ako patyon Shout out Daniel Pritos Flores. Don't forget to subscribe YouTube channel Daniel Pritos Flores. ang namurok mong mga aping diha ako patay darling lakip ang abil mong mapula ug ang manukon mong mata ikaw ang type ko din from now on forever may crush gayud ako niyan ang pa-charming mo ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ug kung pag-aksyon mo unya pahalo kung sugot ako patyon ug kung pag-aksyon mo unya pahalo kung sugot ako patyon Thank you.